Kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Nagsul maayong buntag kayong tanan. So, welcome din atong pagsulog sa misa. Pasalamat sa atong Dios ingon man tungod sa panuma ni San Isidro Labrador. Nading kita nagkahiusa pagsulog sa iyang kapistahan tungod sa mga daghang grasya na atong dawat gikan kaniya. Wala nga mapasalamat kita sa milabay nga tuig o pag-apo kita alang sa lain tuig sa iyang pagpadayon sa pag-iya kanato pinagi sa paghatag sa mga maayong ehemplo sa pagpuyo na kinabuhi nga Kristohanon. O karamay mo kita angayan sa pagsalmo ni Santos nga misa sa hilom atong basulan ang mga kalapasan nga atong nabuhat. Kitang tanan nagapumpisa ako sa Dios na makaagahon sa tanan. Kaluy-anon na kita sa Diyos na makagahom sa tanan o pasayloon sa itong mga sala, dalunod na kita niya sa kinabuhing dayon. Amen.
Panginoon Diyos, sa tibo kalibutan ni Moha, pumitawag mo kami sa pagalagad kanimo, pinagi sa pagkatiman sa mga hatag na naglibot ka namo. Itugot nga palaginan ni San Isidro, magdasi ka namo pagbagi-ambis sa among makaon, uban sa mga gigutom, o sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Kini ang gipangayo pinagi sa among Hesus Kristo, imong anak, nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangturan.